Good morning everyone! Welcome back sa aming YouTube channel. So guys, mga unta guys, og kuan, kalamay. Pinalit na mo sa kuan guys, dito sa merkado ganina sa app. Tag 50. Kalamay gikan sa Bohol. Naku, masang braso. Na guys, oh. Yan, butangan ha og sliced bread. Kalamay. Nagutom ko guys, kay gikan ko ng laba kay kapoy. Ako tabangin nunoy. Ganyan na siya na guys, oh. Basta makaon ko kalamay, butangan na siya na og sliced bread. Ipalaman na sa sliced bread. Ayaw kay kita ko dito. Kakita na ho guys, ng palit mi dayon. Okay? Gimingaw namin sa kalamay sa Bohol. Kanta guys. Sino na yung nagkaon guys, nahurot na nila ang isa ka bagol. Ay, nasinaw nag-isa ka sa tungag bagol guys. So, sino na yung nahurot are. So, pila kag kalamay sa Bohol, no? 50 po. 100. 100? 35. Siguro taga Bohol ko yung nagbaligya nun, no? Bigyan na ako nakakaog kalamay. Kaya pag uli na ako, atong pag uli ba na mahal, kung may palit ko kalamay. Kami kapalit ko kalamay guys, kaya wala may kwarta. Budget. Kasi hindi namin kabalik og Manila atong time na. Tawa ako kapalit ko kalamay. Thanks God, nakita ko rin ang kalamay. Gutom guys, hindi ko maglaba. Hapos ang tiyan. Wala mo butang sa ng pan? Ay, sliced bread? Ikan pun jauh. Ano ka pagkalitan ng ganyan? Lamay. Pagkaon. So, una kayo, murag natin mani, no? So, una kayo, wa? Hindi mo lang. Gikan din siya sa Albor. Sa Albor. Saan ba ito? Masarap to? Mang June ba to? Masarap ba ito? June Special Calamay. Ayan guys. June Special Calamay Albor Bohol. Ako sa braso.
Busog na ko. Busog na ko guys sa pila ka buok pa, slice bread. Tulong siguro to. Sa Manila sa una. Nay mo uli og buhol ba? Magpadado ko kalamay. Daw mahal. Kan pa guys, oh. Much later. So guys, ug sa dihang wa damha guys, dihay nag-invite na mo kauban ni Nonoy birthday. Invite me guys di ame sa Vanio Beach Resort diri ra sad sa Lapu-Lapu. So thank you di ay sa Cavalida family sa pag-invite namo ni Nonoy. Thank you so much ninyo sa pag-invite, sa pag-welcome namo, din sa pagkaon. Nabusog mi sa lechon. Salamat! Din